What's up ka-adventure? I'm back my channel, Renato Adventurer. Okay, karon ka-adventure, atong arion ang panginabuhi sa Bulanon. Part gyapon ni siya sa panginabuhi sa Bulanon. Okay, ka-adventure na ako karon sa Kabuntagon. Akong gyari ang tindahan ni Ma'am Elizabeth Cory. Og ni Sir Glenn. Glenn nga Solusod. Glenn Solusod. Okay na yung mga customer. Palit lang. Palit lang. Sige dai, palit lang. Sige. Oh. Okay, mo ni ang ilang panginabuhian, lang negosyo, ay ilang tindahan, ka-adventure. Tawag sari-sari store. Oh. Kanya usap po ni sila nga mga soki na og buhat. Apo ilang buhat diri ka-adventure gi pamaligya. Okay, atong arion si Ma'am Elizabeth Cory. Okay, ari ma'am. Pila na kakatuig na nindahan, ma'am? Usa ka tuig ka pesos ito. Usa ka tuig kapi na ninda mo ni siya panginabuhian gyapon sa mga adventure sa mga Bulanon. Kaway ma'am Cory. Kaway. Hi. Oh. Okay ma'am kanang okay ba ang atong kita ma'am sa inyong Asa business? pagkakaroon sa tinuod lang gyud data sa crisis o normal po sa atong panginabuhian nga karon mingaw. So nagpoy makita mga ginagmay pero sa kanila naghapoy makita. Naghapon. Naghapon. Okay ka-adventure sa pagkakaroon tungod sa pandemic ma'am sa Yes. pero sa una ma'am sa wapa mo diri sa Barangay Bulilis na nindahan dito mo sa Ubay sa una. Ma'am dito sa Ubay sa una. Kanang na sila tinan ka sa una sa dito sa Ubay. Atbang sa Wiltik sa Ubay. Kanya ka-adventure karon na sila karon sa Barangay Bulilis na nindahan mga 1 year na mo diri ma'am. Kapi. 1 year po 1 year na sila kapin diri ka-adventure. Kanang ang kita diri ma'am ug sa kita dito sa lungsod lahi Lahira diferensya na kaayo. pero mas lamang diri kay kuan man kanang di man kayo dako ag abang Usa. sa Ubay murag ug ato sa lungsod mag-adventure ug maninda ta sa lungsod dako ag abang unya binta diri kay gamay ra mag-abang diri kay naraman sa barangay ka-adventure ag ilang tindahan unya kanang kuan ma'am kanang nanamoy anak ni Mister ni Glenn. So, wa pag yun din ta. Kanang ka-adventure pala sila anak. Kalimot og buhat. Kalimot ko nagbuhat. Okay ka-adventure kanang okay ra ka-adventure kanang pa sila anak silang ma'am, silang Sir Glenn ug si Ma'am Elizabeth. Unya karon ka-adventure na ilang panginabuhian diri sa kanang mulukat bagyapon ta og barangay clearance diri ma'am. Kana barangay permit. Mulukat gihapon. Okay ka-adventure na gyapon ang okay. Nagyapon ang barangay permit diri. Unya sa lungsod ma'am, mas dako ang permit dito ma'am. Mas dako kaayo. Mas dako ang permit dito di ay. Mas dako ka adventure ka dito sa lungsod sa Ubay. Adto magnatos taon na dito sila nagdilisyo dako ang abang unya dako ang permit. Muna ang kita po dito, mo nang ang kita igo ra pud sa abang, igo ra pud sa permit. Sakto. Di ba ma'am? Kay ug arita sa ginagmay sama di yang tindahan karon ma'am sa kanang ka-adventure sa ni ma'am yang sari-sari store diri sa Barangay Bulilis Ubay Bohol na yang tindahan diri gamay ra ang abang unya makatigom jud ka adventure kay og nakita nga ginagmay unya mo abang ra matagbuan pila abang nimo tagbuan diri ma'am mga gamay complicated ka mga gamay lang sakto naman gamay ra. mo gila mo yung ikumpara ma'am dito sa lungsod sa Ubay nanindahan ka og diri mas lamang diri Mas lamang. kay ang binuman og sa monthly nga bayronon matagbuan og sa permit sa lungsod sa Ubay dito sa lungsod mas dako kay diri gamay ra man diri ag abangon diri sa barangay nga nagtindahan kay diri unya man kanang pila mo kabuk isuon ma'am 11 ka buok. kanang 11 ma'am puro ba sila mga negosyante pod. Dili po. Okay ka-adventure. Dili tanan ang mga igsoon ni mga negosyante pero napoy uban nga negosyante. Shout out ko sa ayang manghod si Nissan. Oo. Nissan Cory. Shout out ko Nissan Cory sa Mang Kinamot, Kinamot Grill. Sa Kinamot Grill. Kinamot Grill sa lungsod sa Ubay ni Sir Nissan Cory nga mo'y tag-iya sa Kinamot Grill. Mo to yung manghod ma'am nga negosyante pod. Usang. Usa nga negosyante. Okay.
ka-adventure kanang atong gihimamat karon si ma'am. Unya na yung mga suki na malit na atong mga suki nga mga gwapa. Kaway ma'am, kaway mga suki. Oh. Ay mga suki na to at makita karon diri ka-adventure ang negosyo nga panginabuhian sa mga bulanon. Mo na atong gitarget karon ka-adventure atong nang gipang ikaunom na ni siya nga part. Ikaunom na ka ma'am nga part sa mga panginabuhi sa mga bulanon nga akong gipang interview unya akong gipapangutana og pila ilang na income, pila ilang nakita, okay ra ba? Mo nang ikaunom ka ma'am nga akong kanang interview kay ang gitarget karon ma'am ang mga panginabuhian sa mga bulanon. Oh, unya karon ka-adventure ato nakita karon ang tindahan located ni siya ka-adventure diri sa barangay lungsod naman sa barangay Bulilis, Ubay, Bohol ang tindahan ni Ma'am Elizabeth Curry ug sa iyang mister si Glenn Solusod. Okay, tiguak ni ka-adventure kay makalimutan yung ka-adventure daghang tanggi pangunahuna, daghang pagihunahuna mga baryo nun sa utang, wag man ang magkwanta. Usa nang kaning utang makalimot na gyud ta usahay kay mao lagi po unsa man gyud mao nang gyud ni atong naandan gyud kabuhian ni Ma'am Elizabeth nang iyang tindahan na siya mga klase-klase nga mga tinda. Ato makita karon sa iyang negosyo diri sa barangay Bulilis, Ubay. Ato makita karon ang iyang paninda na po siya mga buwad, mga ilimnon, mga pagkaon, mga dry food. Oh, napud siya. Unya napud siya yung mga nagkalain-lain mga nilata nga baligya ka-adventure ato makita sa iyang tindahan. Unya karon makita nato ang iyang mister nga buotan kayo si Sir Glenn. Oh, nya si Ma'am Elizabeth sa likod kay patawad mosimba na pud siya. Nya mo nilang ka-adventure ilang tindahan ato makita karon mas lamang diri ka-adventure diri sa barangay Maninda kay ang abang og renta sa tindahan dili kayo dako di pareha dito sa lungsod sa Ubay og magnegosyo ta dako kayo ang kanang usayngan ng dako kayo ang abangon og permit ang atong kita igo ra jud sa abangon og sa permit. Unya matagkuan diri ka-adventure kusog-kusog silang Sir Glenn ug si Ma'am Elizabeth tungod kini dol ra ni siya sa sentro sa barangay Bulilis. Mo na makita nato ang sentro sa barangay Bulilis. Mo makita ka-adventure na siya diri mas lamang siya diri karon kay dool siya sa sentro kay ang mga tao di na watog layo ani na sa dool mo palit sa tindahan nila ni Ma'am Elizabeth ug si Sir Glenn. Unya makita nato ka-adventure ang ilang negosyo. Mo na siya part gapon ka-adventure sa panginabuhian diri sa panginabuhian sa mga bulanon. Kini ilang negosyo nga tindahan sa sari-sari store ni Ma'am Elizabeth ug ni Sir Glenn. Okay ka-adventure, makita nato karon sa tindahan ni Ma'am Elizabeth ug ni Sir Glenn. Nya makita nato ka-adventure diri. Unya doon ra po ni siya sa simbahan diri sa Bulilis, barangay Bulilis ka-adventure. Mo nang ini magsimba katong mga tao nga mopalit dito diri ka-adventure sa tindahan nilang Ma'am Elizabeth ug Mr. Glenn. Makita ka-adventure, unya dili na ilang mga pan nga gibang baligya, makita nato. Oh, ilang mga pan, sopas, mapalit nato diri sa tindahan ni Ma'am Elizabeth ug Mr. Glenn. O katong mga kasikbit nga barangay diri sa barangay Bulilis, natay sari-sari store diri sa barangay sa Bulilis. Adool ra ni siya sa simbahan ug sa sentro sa Bulilis. Kining tindahan ni Ma'am Elizabeth ug ni Sir Glenn. Ato makita karon ka-adventure. Okay ka-adventure, shout out ka-adventure, what's up? O shout out din ko sa mga followers na ho nga way hunong ang suporta ka-adventure. Salamat kaniyong tanan. O sa akong mentor si Ren Ireneo Hinampas Official, shout out mentor. Og ni Krisnel TV, shout out po ni Krisnel TV. Ato pong suportahan ang iyang channel ka-adventure. Anang mga
namalit sa ilang tindahan sa makita karon ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Nata karon sa tindahan ni Ma'am Elizabeth ug ni Sir Glenn. Usa po ni siya ka panginabuhi diri sa mga bulanon. O ka-adventure, makita na to ang mga customer ni Sir Glenn nga namalit na gikan sa simbahan. Upat ka, litro? Busy kayo si Sir Glenn kaya nasa mga customer ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Natakaroon sa tindahan ni Ma'am Elizabeth o ni Sir Glenn. Nabisi si Sir Glenn kay naasya ay mga customer ka-adventure. Ipalit din soft drinks ang yung mga customer. Dere. Tapos siya yung mga mineral nga baligya, nga tubig. Yan Sir Glenn. Pila ka botelya lagi palit sir? Upat ka bantag pila ang usa ka soft drinks nga 1 liter? 35. Okay, ka-adventure 35 ang baligya sa ilang kuan soft drinks. Unya na po nagabot-abot nga mga customer. Okay, ka-adventure na po yung mga customer ni Sir Glenn. Agi kan sila sa simbahan. Morning ma'am. Good morning. Good morning. Okay, ka-adventure. Makita na to ang tindahan ni Ma'am Elizabeth o ni Sir Glenn. Yan na po ilang mga customer na diri karon nga nipalit sa ilang tindahan. Ngunit siya ay panginabuhi sa mga bulanon diri sa Bohol. Ka-adventure ka makita karon ang tindahan ni Ma'am Elizabeth o ni Sir Glenn. Ma'am, morning ma'am. Gikan mo ni Simba ma'am? Gikan mo ni Simba, ma'am? Simba mo gikan? Karpadang pa. Oh. Okay. Anira mo magbalik-balik palit mama sa tindahan ni Ma'am Elizabeth o ni Sir Glenn ha? Oh, nga mo mga paliton, anira mo diri. Okay, what's up ka-adventure? Na-busy ang atong mga negosyante. Sir, kanang Sir Glenn, ang kusog nga palit hapon og udto sir? Depende silang panginahanglan og kanos ana mga ginahanglan mo. Okay Sir Glenn, kanang mayong buntag kanang ang palit diri sa imong tindahan Sir Glenn kanang kuan sa nang buntag o hapon. Buntag. Buntag o. Ngarong Domingo ingani ka-adventure ganing Domingo Sir Glenn. Palit pumataw kay diya masimba mo mga tao pod. Okay ka-adventure kanang ang palit nilang Sir Glenn diri kanang buntag o hapon kanang siga si Ma'am si Elizabeth mo simba na. Okay ka-adventure tuloy ta kanang konser kanang og hapon kusog-kusog ang inyong palit diri. Okay ka-adventure magdepende pod sa mga tao mo palit. Okay pero okay lagi okay lagi ako ginagmay kay ang diri na ka ng Sir Glenn gamay ra ang renta unya na sila ikon ka-adventure kanang permit diri makita nato ang barangay permit, sanitary permit. Kompleto sila ka-adventure diri sa permit sa barangay. Ato makita karon si Sir Glenn. Okay Sir Glenn, kaway Sir Glenn, kaway. Kaway Sir. Okay ka-adventure, salamat sa inyong pagtanaw sa akong video. Maghinaot ko nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel, Renato Adventurer. Ayaw pod kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa daghan nga video. Daghang salamat ka-adventure. God bless.